Ah, ako si Elam na ako si Roger Nalan. Magkamulangang anak. Magulang ang anak ng at ni Benita. Ang karon ako lang istorya pati sa kaagi ni sa alni po pa sa una. Sayang yun. Pinakapunta ni alni siya galit. Ikuha sa Ginoo. Pero kao man ang mahimo. Mano ginas niya dihan subayan itong pinabuhay na ang bit ko ang Ginoo diha yuta tamad. Karon kasi siguro nga makita na siguro siya sa iyang mahal karon. Manggabi sa tanan, ako nagpasalamat sa akong manghod nga nagtrabaho sa ako gikan pa sa gagmay pa yung mga anak hangtod nga dagko na. Then nagtrabaho siya, buutan kaayo siya sa ako nagpasalamat nga gikan sa pagsugod sa akong negosyo na ara siya, bisag musukol siya ug ako siya makasab-an, pero palangga gyapon ako siya. Ay niabot ang panahon nga niyawa na siya tungod sa iyang nga nagsakit na siya. So padayon gyapon ko pagsuporta kaniya antos mi sa iyaha nga unsay panginahanglan sa iyang pagsakit labi na sa dextrose bisan sa kapait sa amo ang panginabuhi nga labi na karong crisis kaayo wala gyapon mi surrender pagtabang niya amo gid gyapon siyang suportahan kay tungod aron dili siya magmahay namo. Ngayon ako nagpasalamat sa akong ig-agaw pag umangkon nga nitabang ni Alni sugod sa iyang pagsakit January to June 23 nga nagtabang sila ig-agaw na ko pasalamat ko pag umangkon o karon kay niabot na magid ang panahon nga siya ni pahulay nalipay kay ni ug nagpasalamat kay haron makapahuway na siya kay kami magtan-aw sa iyang sitwasyon sakitan kayo ni. So ni padayon sa iyong pagpanaw salig ang imong kinabuhi sa ay salig ang imong kalag dito sa Ginoo kay siya ra magid ang atong dangpanan ni o palangga ka na mo ni bisan pag wala na ka naagya pong kasama kasing-kasing dili ka na mo maulimtan o sa imong mga igsuon o padayon sa imong pagpanaw ayaw pag kabala ka sa imong pamilya sa imong mga anak kay naarami mga maigsuon nga magsubaybay nila o mag assist sa ilaha kung unsay kuan kay naarami permits hanggang salamat ni o God bless o padayon sa imong pagpanaw. Ako message kang Auntie Elmi, salamat kayo sa imong kamaayo. Salamat kaayo ti sa imong mga panahon nga naapa ka ng trabaho diri sa mua, ug labi na sa imong kamaayo sa pag-atiman nimo kang Faiza, pag-atiman nimo kang Eman. Dili ko malingot sa imong kamaayo sa mua ti labi na pud sa mua duha ni Ariel. Now, tinuod sa una na pud mga panahon kan makasinagtanay, pero nanaig lang gyapon ang akto pagkanti mga pag-umangkon. Nang ti, medyo bisan pag wala na ka ti, dili ka na malimtan. Naadyo ka permin diri sa mundughan. Then, ti Alni, salamat kaayo sa tanan, sa imong kamaayo, sa imong pag-aruga po sa mua, sa panahon nga ka nang wala si mama. Ti, salamat kaayo ti, dili ka na malimtan ti. You will always be in our heart. Si Elni, isip akong asawa, wala ko ikasawa. Bukan nga asawa. Pero sakit nga gitugot nga gihatag sa Ginoo niya wala nga mahimo sa usaw pa ning kamot gikan sa iyang mga igagaw kanamo wala gyud kutob ra gyud siya pero mahal ako akong asawa isip ba na mga gitaw na ang istorya ang ilang kamanghuran nga si Ikoy ang akong dili nako malimtan ni Alni ang among panag-uban managsuon wala gyud koy ikasaway niya kay siya maayo kay nga magulang inig panahon nga inig uli nako sa trabaho maghatod gyud na siyag sabaw sa ako mao nang dili gyud ko kalimot sa akong magulang nga si Alni ni kung asa ka man karon dili gyud ka namo malimtan nga manag-isuon
mahal gyud ka namo nga ni. Ako pasalamat ko sa akong manghod nga nanindira siya sa amo ang tindahan sa kataas sa panahon gagmay pa yung mga anak kanto nga dagko na siya sa ako butan kayo akong manghod nakahawa siya sa diha na siyang nagsakit na siya balatian. Ako pasalamat kaya ko sa akong manghod bisan pa usahay musukol siya sa ako akong istoryahan pero palangga kayo ko na akong manghod kay tungod kay dako siya katabang sa ako labi na sa akong negosyo pagsugod na siya karon ni panaw na siya sa laing kalibutan. Ako nagpasalamat gyapon ko nga nakapaway na siya kay sa iyang gibati naganto siya pagtanaw mi sa iya sakitan kayo mi gibuhat ginamo ang tanan bisan sa kataas niya pagsugod sa iyang gibati. January siya nagsugod nagantos gyapon mi tinabangay mi aron hatagan namo siya sa iyang panginahanglan labi na gyud sa tamban o sa iyang oxygen. Salamat usab ko sa akong maigagaw pagumangkon na nagtabang alang sa oxygen ni Alni ug sa itong panginahanglan ni Alni sa iyang panglawas aron makalahutay manungta sa siyang gibati pero kay diha ka man gyud siya taman bisan pag sakto mo pagsuporta sa iya wala mi nagkulang bisag sa kapait namo amo gyud gihimo ang tanan na matabangan namo siya nga dili siya magmaay sa amo nga nagsuporta mi sa iya. Then iya naman ging lawas sa surrender ikuha naman gyud siya namo so pasalamat gyud ko mi nakapaway siya ni salamat sa tanan o maayong pagpanaw ni nga sa kanunay dili ka na malimtan nakasapirmente sa mga nahunaon ayaw ka balaka sa mga anak sa iyong pamilya kay naaraman ng tanan magtanaw nila mga igsoon mo maka subaybay ra gyapon ni maura na ang akong istorya sa akong manghod nauro sa tuwa. Ngayong gabi sa tanan labi na sa mga kaprentahan o akong igagaw na napigdoyog sa sakit mo. Ako ma-share dahil mga sa amang namarami mga si Alni. Kami nag-uban ni permanente at tao kay tungod pag-ulamig balay. Magsige ng istorya sa amang mga problema, sa amang mga kuan, kami magsinabot. Mahangi siya sa ako, tigaan ako, na ako sa iya, doon po ko sa iya na ako yung problema. Dayon, pag-abot sa panahon na siya nagsakit, ako siya kita nga sakit ka iya. Dibati igod kay nang aguro igod siya kasakit sa di na aktual na hapit na ginihugno, karang nihugno na gid iyang lawas. Naluoy ko sa iya, pero wala kami mabuhat. Kaya Ginoo man ang nagbuot na nang sakit na iyang natagamtaman. Ilangga kay namo siya kay kami rin sa aming magsuon kang tulo umami ka magsuon kami ang tulo ka babae magkasinabot walahi ra man gid ang mga lalaki o ako siyang miss ako siya di na ko siya malimtan kay bisan nagsakit siya sige siya pangitan ako puro na lang siya ilin. Ako siya nagtuon, pangutanon noon sa iyong gibati, kakaon na ba siya, masanang siya, mana siya nga sakit ko na kaayo na, naluoy kayo ko, pero wala ko ikatabang, kay igor ko sa pag-ingon sa iya, nga ni, saon na nato, na naman gid na, nato ang among mahimo, oxygen lang para masuportahan, tabangan pa sa atong mga igagaw, atong mga anak na tijusin, ninabil, sila nagsuporta sa imong oxygen para lang makasurvive ka pero wala namang dili na nimo kaya ug ni panaw na gid ka ni magkakaroon dili ka na malimtan palangga kay kanamo padayon lang sa imong panaw
ayaw kabalaka sa imong mga anak kay na amin nagtanaw sa imong mga anak. Ang tabangay labi na si Aya kay gamay pa kayo. Ayaw kabalaka. Mora na among i-promise sa imo og salamat sa tanan. Mayong gabi. Daghang salamat. Would you know my name if I saw you